pud ni aning payag ni Inad, pinakalit nga suroy ni basta ligon pagtuhod. Hanggang may mga tawanan. Sige na ako na kayo. Samok ni mo nga dugay kaayo. Ingon bitaw ko. Reklamo si Madam. Saka ang ginintang. Hello, at nila agad sa kulang. Nas ko lang kawayan. Daw big mahog ta dire. Aga na yung kayo mahog ka dira. Yan. Picture ang tata. Nice kung naay ko an ba mga tanong. Mas nindot dire kung gabi kay na mga suga. Magbuot pa rin sila sa management. Meron nice ang nay tanong. Tanganom nga humay. Oh, kay green. Kiwi man is mami. Alangan. Ulan pa, mahadlok pa tani ma-slide ang dangog. Nakailagan bitaw. Maray sa kapatagan. Baki na naman. O, tadayag na mas lay baki. Ayaw. Picture dito dito. Barangay Laagan siguro ni. Picture dito po niya ah. Ha? Picture dito niya ah. Sa puti. Gakuan ni gahago aning panghimo aning naas taliwas basakan oy nabasa na Awag sila. tagiya eh. Siya goy. Naka-idea ani. Amoy baki. Wala. O mao na gyud ni diri payag ni Inards. Abot na me. Isa gulan kaayo laag yun.